Ipaubos ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa State of Calamity ang tibuok probinsya sa Sugbo. Kinisubay sa kadako na sa kadaot ngadto sa agrikultura o kakuwang sa tubig luko probinsya nga dala sa kainit sa El Niño. Matod pa sa datos sa Kapitolyo, gibana-ba ng sobra sa 176 million pesos ang danyos niini. Og kapin 12,000 ka mga mag-uuma ug mananagat sa Sugbo ang apektado. And since we already have the initial reports of the damage, we shall expect PCIC now to come up with the proper compensation for the affected farmers and fisher folks. Makita sab ang dakong epekto sa huwaw sa mga kasapaan dinhi sa Sugbo. Mukabat ngadto sa 15 ka kilometro ang gitas-on sa Mananga River dinhi sa dakbayan sa Talisay nga maoy usa sa tinubdan sa surface water sa Metro Cebu. Kaniadto do na pay tubig nga mag-agas dinhi sa kung gibarugan karon apan tungod sa nagpadayong kainit nga dala sa El Niño, grabe ang kaugas sa mong sapa nga bisan usa ka tulo sa tubig wala nay makita. Lakip sa mga direktang apektado niini ang residente nga si Jermaine nga matud pa sa sapa sa Mananga magkuha og tubig pang adlaw-adlaw kaniadto. Uga na jud kayo ang sapa niya, ang mga hayop na mo maglistod na miyo kanang para sa baka, maglistod na miyo kanang tugway niya, magpangita niya, maglistod na jud sa tubig, ilahi na jud kay para sa una. Ang Mananga River sab ang tinubdan sa tubig sa Jaclupan Dam nga tungod sa grabeng kauga nang liki na lang ang yuta. Gani gikan sa 30,000 cubic meters, anaa na lang sa 5,000 ang daily production niini. Nagkanayon ang gobernador nga lakip sa mga tinguha sa Kapitolyo aron masulbad ang krisis sa tubig sa Sugbo, ang pagpatuman og desilting measures sa maong sapa. Ang desilting mao ang pagkaut ug hakot sa mga balas ug dagkong bato nga naanod sa sapa, nga posibleng mobara sa agianan sa tubig nga maoy hinungdan kung anong dili makaabot sa dam. We issued special permits to extract and desilt. There are 6 contractors that shall be deploying all their backhoes to desilt it, but of course, the province issued sand and gravel permits. This is not that we pay, they pay us. Dugang sab ni Garcia nga nalipay siya karong nagkasinabtanay na ang MCWD ug ang Cebu City Government. Kinsa gipanguluhan na karon ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia. Let us focus on the water crisis. Let us not be changing guards, changing GMs, changing directors, because there's a real and present danger that we are facing. So that's as far, and I hope this finally closes the chapter on the MCWD saga. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.